Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilo, Topico City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag, God bless po sa lahat ng mga viewers. God bless po. Ay, may buntag. May buntag, sir. Kumusta man? Pero man? Wala ka kasiputan na agi. Ah, Wala ka kasipot. loy. Sige. Karon unsa may pamating ani karon? Kung unang kuano sumakita nyo guys, no, yan lang. O kanilang isa gyud asa ri putok sir. Imong kuan ana ra. Mo na siya. Bita-bita no nga kuan mo no. Kina-exercise nimo. Sige. Unsa ganito inungdan sir bago to naungan ni kamot? Buyag daw rin. Mo pero katong wala kay laing kuan naligo ana. Ligo ko. Na ako yung nagpakita sa kanino ba? Tapos Pagtag sobra bulan. unsa tong anino nga? Na, cellphone. Nasa cellphone kanina nagpicture nimo? Binakutan daw. Okay ra? Nagpakita ba? Mo ba sige daw. Nahulog na ang cellphone pagkuhan. Babay na ko. Mag Babay na ko ba? gibabayan nimo? Mo ba? Tanaw na to guys, nakita na ano picture nimo? Video-video. Nag-video siya. Yan niya nasa nakita kanino pagkuman. Pero bago to, wala okay pa na. Yung man na ang anak na. Pagtag sobra hapit bulan. Apit bulan, Dito ka. itukar. So nakita asa bukid Hmm. sa Pulse. asa na pita pulse. Mahilak pulse. Ha? Mahilak pulse. Mahilak pulse, kapatagan niya pala. Pero Guma, sakop guma na. asa ko gumadagan nagaligo. Dumarami. Ano pero kan dagan nagaligo dia unsa man. Sikat yan. Sikat na. Napoy bayad. Oh, Pila po lang bayad. dipindi. Tulpi lang ba? Pila man. Nag 200. Ang ulo, Dili ay. Dipindi ako mga tagka. manapasanalan siya, nakihatag. Sige, taputan na daw. Sige, pagkita niya guys, nag-video siya sa, asa ito nga pulse? Mahilak pulse. Mahilak pulse, no? Kung kita nakaanto dito, nag-video siya. So, after nag-video siya, nasa napansin, natagak ko din mo ang cellphone. Pagbabay na ako. Babay, nung ibabay siya natagak ng cellphone, umana, ang ano na siya naigo siya, no? Tanaw na ko yung video, ipakita niya. Kaya po rin mga murag, anak lang, sa tanaw na to yung video, kung napay yung video. Mga yun, diba? Nagwapo di ay? No? Pero dirito na ako sa pa. Asa mga anak? No. Asa to? Dirito na ako. Ay, kato. Ito, sa mabaw. Pagbabay na ako sa mabaw. Nahulog kong cellphone. Basta ako pinakulutan na. Ay, kibutaw na ni Mane. Ay, ikaw nis babaw. Okay ba kaya kane? Okay pa kayo ko ano. Kanya di nakakabutan ni dito. So, ang kaning cellphone na guys, mo ni gamit nimo. So, mo ni cellphone na gigamit niya, iyara dito gibutang. So, makita ninyo, di lang na ito maanak ay sino. Nga makita. Na ni Agi ba, no? So, shadow lang siya nga ni Kalit Agi. Mga pila ka minuto na tumba ang iyang kuhan. Pero wala nakakabantay na tumba ni. Banta. Balikan mo. Ambak, may ambak. Kung nahulog pa na, dire rao. Nahulog.
karang na biya kung pamati na humang ko gilot diri. Wala na ko gyatake. Atakyan ka tato no. Sige ako gatakiyon dito huwa. Pero pag umana ka napansin yung murag na diferensya. Wala. Kaya na wala na ko gyatake. Wala na. Sa kamot ni mo na kinapansin nga murag okay siya kung siya nakuha mo. Mura gya. Murag po niyan po niya. Inaana niyo. Ang katong atake mo yung wala. Dahil sa karag kung kaya mo po ang anak. Anak. Wala yun ang kanang anak. Wala. Kumot. Wala po. Yan ikaduhang video na Pero meron na niya dito sa ikaduhan na to sa hulo. Ay, ikaduhang na ito. Ito na wala. Wala na gya. Mingaw na Dre. Ha? Mingaw. Hingaw ka na diyan. Mo ba? Bukid mo na god. Kumaklay. Hmm. So, ano na nasa video guys. Ano lang. No, makita ng kuwan. Ilang. So, ayan. Asagit ang balay naman sir. Mati. Mati. So, ang nahulo ka ni siya. Gibuyagan siya. No, gibuyagan siya. Tanaw na to. No, so, dagan dyan. So, ano lang. So, asagit ang balay mo. Mati. Mati. So ayan guys, shout out sa taga Mati. No? Ilang ka minutes din siya. 6 minutes mo na rin. So ayan guys, so shout out sa taga Mati. Mati? Saan na nila? Mati... Binato. Binaton. Mati Binaton. Hmm. So shout out sa taga Mati Binaton. No? Dari sa Musaka kag Kapatagan, sa Naras Obros. No? So... kisa na kaingon sa mga gibuyagan ka. Manambalay. Manambalay. Pila ka manambalay na gano'n? Dagan na mga ito. Pito. So pito ka manambalay ang nag-hisgot, ang nag-isulti sa iya ha. Na gibuyagan sa atong wala nila ma-identify kung sa itong niagi. Wala. Kasi gibuyagan lang. Ingon nila buyan. Buyag. So pito ka manambalay. Sa Kapatagan tanan? Dito na sa pad. Jinsan. Jinsan. Dito tanan. Oh. Isa ra dito. Ay duha. Doon sa Jinsan tapos ang iba. Diri digos na. Ligos na. So, gibuyag, buyag daw. No? So, gitanaw man gyud ako yung video. Di kalit lang agay ba, no? Shadow lang. No? So, ato ni agi nakita man gud ako ni siya, na nagtanaw sa iyo ha. So, panahon na to panigkamuti kaduhang balik niya karon. So, panahon na to, no? Kung siya daganan eh, so, manikamo pa na sa trabangan na to, manikamo ta, no? Maayos si sir, siyempre ino ba na sa pagkampos Ginoo. Og sa tanong siyempre sa maduol sa kodring magpahilok, magpatabang, manikamot ko kung mamaayo, putut ko may mo, no? Repay kayo natin kinapamitis kalawas. So siyempre kung karon na po nakakita ng video, please po subscribe, no? I-click lang bell button para update ka sa in-upload ng pagkakalaw, comment, like, and share po. God bless po. So, comment lang mo guys, mga tanan lang mo kung basig kung saan na yung kinapamitis kalawas. Hangtod ka rin wag mamaayo. No? Manikamot ta, no? So, masig makatabang ko. Taga Digo City ko guys. Ayan, sa mga shoutout ko sa po ang mga solid followers sa kong Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Kung shoutout ko sa po ang subscribers, solid subscribers sa YouTube channel o sa mga nag-comment sa kuha. Mag-shoutout po sa top 3 countries viewers, United States, number 2 Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Kung shoutout po sa lahat ng mga OFW. So ayan guys, so maghilot na ko karon. So shout out po, Mati. So, God bless po lahat ng mga viewers na lahat. God bless po sa lahat ng mga nanonood. So, love you guys.
ito pangalan? Tumas. Tomas. Bigan ka nila. Di pangalan lang, Tomas. Tumas. Diba? Kamatin mo. Kamatin.
Kami tala? Ito siya. Di ba may nang sakit siya? Siya. Bigas din na. Hindi na. Ay, no. Forward. Teka. Sus ka na. Ito pa ni mo liko. Mo to pa mo tre. Dili to. Asa ni bang nagkauban mo liko? Daga ko to. Ipuga siya ko nga mga to. Bigan yun. Hmm? Ipuga siya ko. Dito na bigan. Ano ka? O, sige ka na. Hop.
Kaya. Okay na? Get it? Ano yung patulog? Ampal. Nilog ko ito mga balay. Nagmayra. Kaya sarap hindi ilo. Isa. Hindi lang ang nahilot.